Hi mga kalanglang. So karon mga kalanglang is mag-adto na mi karon sa bukid pero nangandam na ko mga langlang muna ako mga dalonon lang. And then kana dalon ako na dito lang kanay kortina dito na akong ipataod ni Manong. And then magdalagig ko og power bank pero bago pa nako gina-charge lang ambot ani og ma-full ba na nako karon. O pa may pag-charge ana. Dayon muna akong dalon karon na bag. Muna akong dalon na bag, nagdala ko og sunscreen, cologne, din pitaka or ana lang siya. Dayon lip tint, dili pwede na walang lip tint. Muna akong dalon karon lang kay Mulakaw mi kay alas 8 kapin kay nag-order naman mi daan dito og kanang Jollibee with toy. So karon samtang wala pa ko nabahaw ra ba mga langlang oy. Ang gusto unta nako sa mag live sa ko kadali kay may na lang maka-income ko gamay pero dali ra magkaing oras mga langlang oy alas 7 naman oy Diyos ko Lord tabang mga haleluya. When wa pa ko nakabuhat og content Ginoo ko Mariusip. Nagkuan-kuan ako din hilang lang. Para pa ko namahaw. Message na to kung amo karon asa naman kalang kadali lang mga langlang kay ako sa ni siya ihipos kay mawanin ako ni and then nagbili na ako sa kong anak para sa iyang balon unya kay Mulakaw baya bili na ko diha di man maklaro minsan ni dayon to akong shishi na ako gisira kay ngano magsabaay man siya kay makatkat man siya dito mato siya gawas mo tong akong gisira ni oy kanang halap lagi kayo ang kami oy naklaro na lang dili na kayo halap okay na siya lang nawa na natarawa mga lang sabaay na siya ay so abang-abang lang ta mga lang kay mo lakaw na ko karon taon-taon. Madto na ko sa akong amo mga lang yatod ko ni lang kay bugat-bugat pa sa na akong gadaloon mga lang so man itong outfit karon nakasinilas ra diya ko agi dire ko agi oh Siyara kay uban. di siya mo uban man ako. Bakit naman siya dayon? Alas 11. Hangak na ba magakot pa galoblak ay wa pa din siya ka-ready na habi ko naka-ready na ay muna mo isaka sa ni dito lang be Asa? kani Ay, saka. diba isa diha ba isaka mo gali ipasaka sa gali Oh. Ano na, gusto mo siya? Asa na yung libro? So, kanang na sa bangko sa ubos. Di ba kisako ko eh? Ngayon po. hanginan dadang bol pato rin nada sa mga bangko oh Tanan. Kayo din mo drive. Kung na ko siya pas kayo eh. Wala mong kaya ito. Nagulo ko kay, di ko hina na tunga. sige nara ba video oh sige Nagulo kay kaliko.
Ano ko wala ko di anto nga terbuon pa Ay, dali na. Doon na sige. Tabay doon. si Carmen wala ko na trabaho. Tabay. Biir na siya. Hala i-video. Na. Wala, manggod. Nagapula oh. Yulo, oy. Nagkuha mo gina. Nagsigaw. Yung mo yung bagong sakyan lang. Thank you, na imong tiilin ba? Nasi song-song. Di agad. Ugma, nakasigaw siya. Di up niya ugma. Dagan na yung kay limpiyuhan atong limpis. Ah, Ipakuha na din ni ate. Mundot ba yun? hanginanan pa na siya. Ang namay sila pahangin ba ni ate. Sa ko na ni pamangkon. Din. Buti mo nila kumain na vocalizing. Hindi ba? Vocalizing ang buka. Inaisira na doy. Wala may sulod. Wala na. Ang sada na sa ubos. Basura mangulo na. Wala na. Kaya na ra. Lamig iksudan din sa kong amo guys. Tanawag guys. Palit gigsilig si ate. Dana ra. Pagkat yan sa kugon kay. Kalimot na lang siya siya. Ay, ako na palit? Palakot mo. Ay! Ah! Manok adobo. Ano sa may nasa sulod na lanlin? Balon? Dili. Ang kaon-kaon ng buda nila. Mali mo yung kaon-kaon. Naginta daw na ako. Okay. Yapil pa daw niya ihatag ko. Kana pa? Ay! Ihatag mo siguro na sa opisina pa. Ang siguro na din. No. Ang kabidyo rin kanina. Basta daw ninyo ng pagligyan. Ano ba yun? Mahalo yun. 20 kapin. Marag mo man ang iya. Data hilod. Sugat ka na. Suryaw naman mo to. Fresh mo yung gusto ko. Kas. Duwag mo ako. Ha? Duwag. Ako na ped ano isa. Apple ka ka. Buat bakal apple ay di.
sa ingana. Di man ka makakuha ng kuwan mo kay Apple ID. No? Ako, bakag Apple ID. Sa ilalim ng buwan. Na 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 na. Ganun tagpuan. Layla! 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 Nga, lugay kita ko ang basura din no? Ha? Texan. Texan.
Dagan kay kag pagkaon Layla. Layla. Dagan kay kag pagkaon. Lababo na gatulo kay sa lababo na gatulo. Kana sa may ilalom ba murag nasa liquids. Butangan ng piskila na lalom man. Truma na si ate, di na sa kanan, dos andanas. Di na sa kanan, dos andanas. Truma na siya. Parehas ako charger. Ako nang pick upon Migoy. Anong pwede ko magpahatod? Ay, nanay din na. Dapat bagay mo din ha. Thank you. Pahatod ko, Migoy ah. Siya din nag-video ba siya? Mana siya ang mana yung toy? Hi. Init tayo. Maigo, Migoy. Dili na lang na siya, anak ba? Igo ba? Dapat ko kayo. Yeah.
na yamin. Thank you. Dari sa Jollibee, sa Persimmon Pugon ba? Ano kay hapon man tagi anak. Duwa ka hapon. Magsuon ba pero ilang namin yun hapon. Hapon. Tinood gid yun na gold din ba? Kuwan sila mo. Ano ba? Ano mo nagaingon ka na igol? Alam Dili may hapon ning anhi. Ay, terminal nila Oh, na hapon din ni daga na kay hapon nakasulod din ni kay. Diba? Oh. Kabal. Ay, nanagid may sa Cagayan. Ay, Cagayan. Malitbog di ay. 2 hours less. Hmm. 20 minutes. 20 minutes gikan Puerto. Pero wala pa ta ha. Wala pa taunahan pa ta. Unahan pa kahit ta. At least siya ba tayo? Digi kang kita si Dion ta. Pagsaka mana. Sasan pa ana. Kapag uli. Ala mo pa may pagsugod og kuan ng rambutan. Dagag kay rambutan gikuan si anong tititat pag post. Aman tugikan. Ang ito no, kasi kami. Lagi. Di man ta pagka. Hadlok naman kay Yan ang kauna kuan, din oh. rambutan ba? Barangay. Grabe kay sa Yuri. Asal ang suni. Yeah. Chef Biakon? Ah. Ay, aso man di. Ay, oh. Oh, abi kong Ang pag. katong inyong kuan na dili ba to ang inyong? Oh, liguanan. Dili katong matuta sa inyong ano. Tong sa barangay ba? Ah, oo. Dili ba gyapon? Diri to. Yeah, abin. Di na mama. Wala na din he. Kaya sa maramag. Wala eh. Buros man to. Nanay dagan anak. Yat. Dili na mo maate. Aman ni buta. Asa naman to yung balay-balay dire? Kana. Wala na na. Kana nung kuan na nung. Kanino nga imo man na nung nga. Nakukmo mo siya ma'am. Adi ay? Kana imo Ay, na. kikisiminto na di mo. Oh, gibuta parkingan ako sa kuan. Chata na mga, basig sunod pagbalik na mo dire, magangas na mi oh, kay wow. Wala pa ma'am. Sa inyo. Ipawa sa ningiro nung be. Oh, pa. Eh sa imo man na nung. Dito na sa balay dito. Ay, di siya kaya sila siyong. Alili. Mama na tikulang na nga iro. Kinsi na katuig. Kaya ipagawa sa nadaan nung be kana. Balag ang libro la ibilin. Ayaw na nung libro na nung kana la ipagawas nung kana. Kani? O kani. Libro man na. Kana dayon ang kana dayon no. down. Wala dito daw sila sulod kay. Dili, nasunod na. Pwede, sibog gamay. Ibog lang ako niya akong motor. Ambot ani nila dili man sila dito sa sulod dili. Kaya pa ni paubos. Aman ang mga i-assemble. Abrang gamay siya. Kaya ron. Dapat kaya yung bulang mo yan eh. Harvest na. Wala ko na pulangoy. Wala ka bulang mo. Asa ang box? Narao. Ay, nandari ang box. Ay, bilis ng gala. Bingala. Yang. Wala kay bingala. Kuha sa tersen. Wala siya naghatag og box din. Naman na. Ay dili kana ra. Kani apil yang. Ayun na libro man na. Oh, libro ni. Wala na siguro gila na no. Bakit man ni siya? Kani ito ba ni? Dala na natin. Hindi naman ito na ilibre nga kuan. Dili na ni mo yatag sa school. Lilin. Ha? Sa school Kani? Kana man di ate. Kana unsa na? Pangatag po na dito. Papilian. Ay papilian. Kamo. Kani? Kanang libro unsa na nung libro na? Mga libro na. Kanina ni. Oh, sanina na napay mga school. Oh, School supplies sa dito. school supply. Dito na na nung. Dito na. Asa na itampo na? May mga sanina. Kana tanan Itampo na li. lino sa school Sa supply. school na si teacher na bala. Ay dili na ni itan sa tansa sa Dili na si teacher. Kana apil na ni. Oh, da. Dili na. Nung dali lang na ito. Dili siya. Ano na din na. Kana, dili sunod. Box. Kani inyo man na. Kay Hindi na naman may kayo nga mag-alaala ta. Na ihatak na wala na gihatak ang box. Kana doon na bala makatag kinsa man tagaan. Dari ra sulutanan. Sapatos ba na ng mga kuan? Sana ano mga Dari. Wala niya nag-box. Sige lang. wala may box. Lingit Tingnan ko na yung box. Sagana mag-reklamo. kuan. Ah, ano siya? Kini diri ra ni sulod. Ay. Tang. Yang. Diri ra.
Oh, diyan na siya. Clean, Ano kaya na, oh? ipag-segregate na. Jollibee. Ha? Wala na yata yun silang tagaan-ana. Isa doon, mga sanina na. Sanina, bags. Nagkaroon sa mga bata dyan. Ay, pila ka bukbata. Mga sinina, manday na. Ay, hindi na. Ang sama na ibak si. Ibak pa na din na. Ay na. Direct na Ato na dito. Ato na. Namagat, iya. Sige, mag-uban ko dito kay mag-arsa anak. Kanang wala man mo lokwan. Wala din na. Usap din na din. Dito na lang, dito na lang. Aman, ikarga na mo ng mga saging, bulanghoy. Mugwa ko karon dito, boss. Tanang presko pa mong gidyo. Balik sa No, balik. Botong dito ra ta ko karon no kay. No. Dol ra dito. Balik sa loto nino. Balik. Dinod, yun niya. Balik. Kani apil ni. Kalang, Oo, okay. Abi na muna ibak sa ano. nalagay may makarga nga kung dyan ka ng baboy. No, wala mo kung baboy mo. 25 kilos. Wala ko baboy oy. Bakit ba? Bakit? Ay na diya. Ay na sarap. Ang katong soundbox ba isulod? Di lagi na dana. Eh, ay ana rali no? Isa ka ba rito? Nara man dia unahan. Na video man. Nagreklamo sila kay wala na video. Madto na mi lang sa eskwelahan kay manghatag na mi. Pero sa dira to manong. Nain, why may box? Sabi ko bag na mga box. Tara, si Manong nito, sonde. Ayun, ito naman. Sulod pa dahil kong apil di ay. Lin, nagkaon ba mi, Lin? Yung magkaon dahil mo dira. Na, kay gutom na gid kay Lin. Ah, naman ka. Ay, naaday. Nagprinta ka natin. Naaday, LGU. Ay, laos siya. Ay, laos kay nagkuhan man siya. LGU man din. O, dana sa may stage. Magsulod pa man ta. Kahit wala man dito ang room. Park kayo sa kilid. Bakit di ay. Napaman to sa sulod ang room. Sudlo naman. Dahil si Manong na magdala sa mga box yun. Ay, naog. Naog. Daan bag ni mo. Dili na, anak na. Tawa ni pagka-preview. Una, sang libro nung. Oh, Kaya para di makita mga bata ang Jollibee. kaning duha ka karton. O ba ni si ma'am dito sa eskwelahan na? Dili, ikaw una dito para makasunod sila. Sudla sa ano? Sudla. Oh. Oh. Oh, pwede. Pwede ra Sa, to. una sa mga libro nung. Oh. Dayo pa to ito. Turo. Kira. Na siya sa GC namo. Kung nga natin bisita. Dili, natingala na karon sila kung ano sa ate? Dili ba? Ano? Ating lang lang. Oo, niya na. Picture. Ilang lang, picture daw ta. Oo, niya na.
Asa. Ilang lang sa Jollibee ba? Ano yung ba? Lain na makilala na kung ano ba mo. Na, tanong pag din yung CR, unsay kumpleto ko, wala din palitan rin ako. Ako ka, sa inyong TV. Hindi ko sponsor, manak sa tagakuan. Sa ilang, manaang. Sponsor lang para sa kanila. Hindi pa na magbibigay. Ano, pang-drinks lang. Wala yung amo talaga. Amo talaga yung matinala sila na natulog ba itong ako alin? Ito likod sa ulit. Dali. Ay ako bilang ganina gani. Likod ka mo, baka umin ka mo na sila. Ano ba? Likod baka i-welcome na to sila. Morning, ma. Good morning, sama. Good morning, be. Everybody stand up. Ano ba? Kaya wala ka na ba? Langapsin. Langapsin ako ba? Lupan ah. Langapsin. Kapoy. Nalikod siya. Nagamay man ang mga. Wala may nabingan. Wala na sila likod. Kaya gawin kay balik mo. Sorry, mais. Tara, oh. Pila din yung estudyante, ma'am? 23, ma'am. Pero na-absent. Uban. Asa uban? Wala daw pila sa kanya sa ipandala ng mga grade 1, ikaw na lahatag sa uban. Nagapos-lapos. Uban na lang yung estudyante na kay mga kailan mo. Wala ka kay grade 2. Ayun. Dapat mga high school. Hindi na lang sila mag-visit, ma'am. Diba? Mayabay gani, nanay ko lang karoon sa sulay. Nam! Bibo kayo sila. Ako lang naman. Nakapin na sila. Dapat pangkain mo, be. Wala yung Jollibee. Uy! Wala yung Jollibee. Wala kayo na good morning, boy. Ano, good morning, sa good morning, visitors. Wala yung good morning. Wala yung Jollibee. Eric. Good morning, Tom. Good morning. Bless daw siya. Ay, bless. Kanina na rin siya sa bless. Oo na. Saka na bubutang. Sama sa gina sa gilid video, oy. Hindi mo rin aling sa Lang. Sabi. Sa daw. Kasi nga sponsor man ni sa uban sa TikTok. Sponsor sa TikTok na dito sa family. Clemente. Para rin
nagsayo sa pamilya, kailan si Naunatay, sa ilang abot, o sa ilang paglakalakaw, paglakalakaw sila, sa tanan niya ilang natawaran. Pinita lang ang paglalang sa bisan sa among ana-ani. Pinita lang ang pangayot lang. Bisan anak na si Amen. Happy birthday to Sige, maayong buntag. Good morning! Good morning. Good morning! Good morning. Good morning! Good morning! Okay, so, namin din ni Karon, no, nag-uban mi kay Ate Langlang. No, si Ate Langlang is a vlogger. Nag-uban mi sa iya kay napod siya yung mga sponsor niya sa TikTok. Now, willing na mag-share sa ilang blessings. So, also si Auntie Che, Clemente, Auntie Norma, Auntie Leisha. So, we are from Cagayan de Oro. No? So, namin din nag-visit din sa inyo because we want to share the blessings. Kisa gusto mag-itong Jollibee. Magkano mag-Jollibee? Wala ka naman. Wala man sila sa ira. Wala man sila sa ira. Laloy kayo nagabukid kaya dili kayo nag-Jollibee. Salamat po kay Alam lang. Kaya gusto na share sa inyo, no? Kay pamilya siya. Okay, so, are we ready? Napunta mga crayons. Oh, and then mga okay? So, kami natin na lang distribute ang okay, sige. Distribute na. Let us distribute. Sponsor mami agi pa sila. Brian, sit down na to ka. Hindi pwede direct po sa inyo. Hindi po lang, mag-ibig po karong October. Pagpapabuhat sa bilin, kapal lang ka nang i-remote lang. Isa may init, mangkot ba? Tandahan ako nun sa hapon, simple karong po. Diba? 23 years po po niyo siya nga ang adi ay. Nakapila po niyo sa kapatid. Karong 23 lagi na ko 2 years. Then, ang iba ko man yung 4 to 3, 2. Ang ito na mo kay marami. Parang sa feeling niya. Lagi pa mo si sir pero once a week. Dito na mo. Ang 3 o 4 na mo. Ang Sila na lang gayon. Sila nino. Sila na mga mama.
Sana open ang mama. Jungan. Thank you. Thank you. Naari ato sa mama. Apel ang mama. Thank you. Oh, pareho ko, mama. Thank you, mama. Oh, mama. Ay, mama ko. Pamangkin. Ay, kung kanila daw. Kuan nga ng singalan, ani. Diyos ni mo, baila dodo. Una na, dito ro. Una na, dua. Picture na yun to. Kaya kasi para malipay pa lang nag-tiktok. Ay mag-sponsor. Open sa. May dilita na. Wala yung panghapon na. Pangapon, wala? So, pangapon, pang-utak na eh. May naman. Ang kulang sa ilang ay aircon. Sana ang aircon. Sige na. Ito mo. Balik ko rin, be. Ito, tati. Ano, magsinggit tayo na. Thank you, ate. Tugang ba nito? Ikot? Kuha? Kuha siya lang. Kuha na tanan. 1, 2, 3. Mana? Dali ka sa timulan mo. Kuman ako. Kain. Salamat. Thank you.
Kaya sa imo. Nami. Unsa? Ito lami. Ana na ka picture. Ang teacher na. Nami tayo. Katanod ako sa imo. Kanay wala nakuha. Wala nakuha dito na side. Eh, pasyal lang. Wala man. Dapat dito mo picture ano wala. Na wala gyapon ka diri. Ano ba? Pilit tatanan mo compact ba compact. Wala na ko tanan. Hindi ka kuan oh. Nag compact na lang ta. Mapwede ta compact. Hindi ka ba? Ang mga bata ba bisita ko eh. Kamo sila ni ma. Kaya na balik ko. Doon ba doon. Balik. Okay ra dini. Oy, lagi pa dini na. Dini pa kita uban. Dili ka tunga. Para makita niyo. Sige mo na. Siton sa brand. Siton, parang ito. Turo! Hala! Ginawa po! Dito ko tanaw. Ginawa mo magba. Nilang lang. Makurat na Thank you. Thank you. Mama, kawan na hidak. Mama, kuno, kamu Kuha na. Yeah. Oh, mag-inom mo. Butong. Grasya sa Diyos, gito yung saging yun kay. Kuan man day. Dili bugtok. Kanang ko na ako no, kanang lingo ko. Likod ba ni? Ang unod din kaunon. Si Nectar na, si Manong Imo. Nectar. Kuan yapon, inom ka tubig? Inom ko, uy. Di sa ko pakansi ba? Wagay ko na inom tubig, kaya mag-inom yan na. Nakarabi sa kutsara na yun eh. Oh, kutsara. Kontes niyo. Hala, grabe kayo. Purot. Ako, batukan ko. Hunong ko eh. Nara mo kuda na una, printa nang pagkuda. Parehi sila nung, mag-inom na sila. Ano din, buwak ako nung. Kami away. Mendiklik ko. Ay. Kanara yang kuan mi kanara. Muna ni siya sa duwat kay. Duwat mo siya. Maragahi lagi ni siya no. Mga duwat man guna. Ini bagahi lagi ni siya, mga butong ba. Kanang gusto ko kanang humo. Humo kang ganahan ni ate no. Bagatungol man nun. Oh, bakit yun?
Duwat kay. Katungon mo. Isa mo daw? Maginom. Tuwa na to, boss. Ini sila manaok. Maginom ka, sir? Ha? Maginom ka? Dili mo manaok. Naog din si mama. Para sila. Taga-syudad din ha. Hindi ka taga-bukid din lang. Sigong. Lamoy. Gila. Okay. Dili sa manaok. Ay, guys, dili siya. Ah, sige. Kaya na po. Kung sa man din, pumugra. Dami, sir, dami. Oo. Talang sa kuwan. Kada lang. Okay na. Miss, oy. Grabe. Wah, lagi. Wala na ito bigay. Sarot pa ilong. Sunod sa ilong. Dili na, usara ka kuan. Ano ito? Tingin mo? Wala. Ako, nagyapo na. Kahit na. Kahit na siya, oh. Ano ba yun? Hindi ko babalik mo kuan. Ngayon. Hindi ako kay Ibrahim. Dahil oh. Mga manong ah. Dire, may sige ko ang tabuk. Bali nung. Ha? Oo, pre. Wala ka. Upos. Ito lang. Atakinig ka. May palday ko ni isa. Sa. Wala, para sa sabaw. Namoy ng tapos. Kapulangan. Ah, ini patata ka pagka-free. Yan. Les, ikaw gusto ka? Ma'am. Les, ang nanay mo. Bisaya. Manok Bisaya. Bisa. Sige. Oh, nanam receipt lagi. Manok Bisaya, Rogar. Hala. Ako pataan eh. Sigop. Kung De La Rosa nga kalon ako, ma'am. Ilang sadahan, sabaw. Butang nila sa rip. Butang nila gatas ah. Hala, matong. Pag-harvest li sila og lubi. Ila ipatigom ang tubig. Wala. Anak na lang ni, limpyo man eh. Ah, salamat kayo, Nick ha. Naglaag tag. Kuan ba tagmaray pools. Oh, Ayaw kayo. distansya pagit sa pero malinaw. Masak yan. Mas Makasunod sa kinan. Ang sa mag-change image ko. Sunglass. Be, tanaw na tong saging ni Manong, be. Mag-change image ako. Uy. Naalagi. Ito lang. Gipangkaon lagi ni. Ay, guwang. Ay, guwang. Pangkaon naman. Oo. Ano, hapit ka sa menu. Sango kay. Nali nate. Very good. Pwede sa baon. Hala, naglibog ko. Asa di akong jacket? Magtuila man. Bili na ako tubo. Ay, sa eskwelahan. Nabili na ako. Sa tulit ha? Amalin na. Naraganda. Yeah. Sa kuwan man doon na siya tulit. Ay, ano? Sa dili, pwede din eh. Dili. Ay, lahi yung face dito. Mo lagi mo yung siya ni Ma'am Malin. Ate.
Tourism. Nainit. Ikalas ka ita sa mudagan ta. Mudagan ta sa muka ng dagan. Mudagan ta. Ha? Ano ko magsakayo? Ay, dool na kayo. Dili!